Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another hadith na punta karon. Adunay usa ka hadith nga akhrajahu Tirmidhi fi sunanihi nga si Aisha radhiyallahu anha nangutana kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyahang giingon, ya Rasulullah, kung kani nga gabihiuna mao ang Lailatul Qadar o kung ako ang maabtan kani nga gabihiuna mao ang Lailatul Qadar, unsa man ang ako ang angayan nga pagasultihon o unsa man ang ako ang angayan nga idua. Ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kani maoy isulti, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nga sa duol nga pagkahubad ana mga higala igsuon, niingon ang Rasulullah, Ya Allah, Allahumma, o Allah, innaka afuwun, sa pagkatinuod ikaw ang labing mapasayloon. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ug gihigugma nimo ang nangayo og kapasayloan. Busa ya Allah, pasaylo ako sa ako ang mga sala. Allahu Akbar. Ayaw kalimot mga higala igsuon nga i-memorize ni nga dua. I-dua ni kanunay sa last 10 days sa karon nga buwan sa Ramadan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ikaw ang labing mapasayloon. Gihigugma nimo ang nangayo og kapasayloan. Busa ya Allah, pasaylo ako sa ako ang mga nabuhat nga kasaypanan. Pasaylo ako sa akong nabuhat nga mga sala. Kay kung kani mga higala igsuon, tubagon ni Allah subhanahu wa ta'ala, dawato ni Allah subhanahu wa ta'ala, tanan nato nga sala, iris, mapapas, walay lama nga mahabilin. Ingana si Allah subhanahu wa ta'ala, kung pasayloon niya ang usa ka ulipon, nga ikhlas, nga sincero, nga nangayo og kapasayloan para sa iyaha, sa pagkatinuod, wala gayoy lama-lama. Walay mahabilin nga bisan gamay kaayo nga lama sa sala, walay mahabilin niya ana ug tanan pasayloon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.